karong adlaw ang atong Ginoo naghisgot mahitungod sa pag-ampo. Kasagaran nga pagsabot nato sa pag-ampo kana amang pagpangayo sama dinhi sa atong ebanghelyo karon gani sa mga charismatic communities. Kadaghanan gitudlo nga ang pag-ampo in English nila acts. Unsa gani ng acts? Adoration, ikaduha, contrition, ikatulo, thanksgiving, ikaupat, supplication. Maunay kasagaran nga pagsabot ug mausab ang atong pagbansay sa kinabuhi sa pag-ampo. Unsa may atong mamatikdan nining atong pagsabot o pagbansay sa atong kinabuhi sa pag-ampo? Dili ba sakto ko? Amen ba? Nga kita maoy nagpadayag unsay atong gustong isulti sa Ginoo. Adoration ang pagdaig kaniya, no? Contrition ang paghinulsol sa atong mga sala, thanksgiving ang pasalamat sa mga grasya nga atong nadawat ug ang pangayo sa mga atong mga panginahanglanon. Pirmi lang gayon nga bisan gani ang atong pagnovena kita pod ang nagsulti ngadto sa Ginoo. Mao na kadaghanan ang atong pag-ampo. Kung atong sudungon o pamalandungan o maayo mga igsuon ko, one way lang ang maong relasyon. Kita lang sige og istorya. Nabaya sa pila na kalibo siguro nga pag-ampo nato sa amahan namo. Mao man ay konteksto nga niduol ang usa ka alagad kang Jesus human siya nag-ampo dito sa kawanangan niingon ang usa ka alagad, Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo. Ug unya niingon ang Ginoo, kung mag-ampo kamo mao kini amahan namo. Anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Sa may sunod. Ha? Matuman ang imong pagbuot, no? Matuman ang imong pagbuot. Unsa man ito pagtuman sa iyang pagbuot kung wala nato kini pangitaa? Unsa man nato pagpangita o pagdiskubre sa iyang pagbuot kung dili ta maminaw? Clarix ba? So, kulang dayang atong pag-ampo kung sige lang ta og istorya nga tos Ginoo. Sige og adoration, contrition, thanksgiving, and supplication. Kinahanglan po di ay nga maminaw. Unta atong masabtan nga ang pag-ampo two-way relationship. O importante usab ang pagpaminaw. Muna nga ningon ang Ginoo diri apan makakaplag ba kaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot? Pwede natong litukon sa pag-ingon. Apan makakaplag ba kaha ang anak sa tao sa mga tumutuo nga naminhaw sa Ginoo. Kay diha sa pagpaminaw atong
madunggan ang iyang pagbuot. Taga Cebu man ko, sa Medellin, mga 3 hours from Cebu City, mga 8 years ago, kada uli na ako dito, bakasyon sa Pasko, na ako'y 8 ka bata, nga muadto dayon sa balay, inigabot nako dito, unya mangita dayon og Father, unsa may trabaho na mo nga mabuhat diha? Anong magtrabaho man mo? Ingon ko nga bakasyon man karon. Ayawat na lang Father nga inig klase na ami magasto sa mga project namo. So ito nga sige, panilig mo dire, mangibot og mga sagbot, tangtanga ang mga bato diha sa palibot. Unya, iningon na akong giinahan nga ayaw na sila patrabaho o kanang kuana, kanang ang adlaw taas na, kay maluoy ta sa kainit. Sige, trabaho tag sayo kay maadto. Inya mga alas 6, kung nga una ta trabaho, ampo sa ta. Masama yung ampo na baluan, magrosaryo ta Father. So, nagrosaryo, kamuaway ang rosaryo. Ito nga, pag humagrosaryo, sa ngalan samahan sa anak, trabaho dayon. Kung nga, unyara, akong kitay man, no? Nga 15 minutos yuta nga sigig istorya. Nga to sa Ginoo o sa kang Mama Mary. Pwede ka nga 15 minutes punta mo hilok para maminaw sa ilaha kung unsay epekto kang Mama Mary o sa atong Ginoo nga kita nagrosaryo. Ma-picture niyo ang among istorya. Sige, Father. So, sige, hilom ta. Ang kamanghuran, si Joshua, 8 years old, wala pa yun sa kaminuto, nag-alindas sa ina. Wala makapundo yung bahilom. Ako lang yung silang pasagdaan. Tanaw ako, dili nila kagwantag 15 minutes. Kung ang pagka mga 7 minutes, ako na lang giingna. Sige, hunong natagkuan, hilom. Karon, mangutanon ta mo, unsa may nahitabo sa inyo paghilom na ninyo. Ang kutong manabtan si Chati, ningon dahil si Chati. Kuwan ba ni si Chati? At that time, grade 8. Siya, Father, paghilom bitaw na ako, Father niya, pag piyong na ako sa akong mata, akong giinas Mama Mary. Mama Mary, pwede ni mo ipabati sa kuha, unsa may epekto sa imuha nga nag-ampo may grosaryo. Alam mo, kay balo mo Father, pagkataod-taod, akong nahulagway nga si Mama Mary ni Smile. Unya, niingon siya sa ako, nalipay kay ko, nga sa katanang mga bata dinhi sa inyong lungsod, kamurang 8 ang nagrosaryo. Hinaut unta nga kamo maghatag og maayong ehemplo. Dili lang sa dinhi sa inyong 8, kundi dito sa inyong mga tagsa-tagsa ka pamilya o sa inyong mga silingan. Nya ningon ko sa Mama Mary, mainta ba magsugod mo Black Rosary? Hangtod karon nag-Black Rosary pa. Inana day ng pag-ampo, dili lang kita ang makig-istorya sa Ginoo, muhilom pud ay kita og atong pangayon ang grasya nga madunggan nato siya og atong mabuhat ang iyang pagbuot. Aron ang atong relasyon kaniya nga relasyon nga two-way. Adunay pagbinayloay aron sa maong panaglambigit sa Ginoo, mulambo kita isip iyang mga anak. Amen.